DXDC Radyoman Report. Nanganti si Davao City Overland Transport Terminal Manager Aisa Yusof nga banubag ang mga responsable sa reklamo sa usa ka netizen nga gikolektahan sa usa ka porter nga adunay lamisa gawa sa terminal. Suma ni Manager Yusof nga iyang imbestigahan ang reklamo pinasikat sa Facebook ka post sa netizen aron masuta kinsa sa mga porter ang naghimo og illegal collection ngadto sa mga pasahero nga adunay mga bagahe. Gipaklaro ni Yusof nga adunay nagakolekta sa obligasyon sa mga pasahero nga nagapaporter sa ilang mga bagahe. Ang pansasulod di pwesto ang otorisadong kolektor o aduna kini gipakita nga taripa sabay runon ingon man dili gawa sa terminal mo pwesto susama sa gipost sa netizen. Nagawag ang opisyal ngadto sa mga pasahero nga adunay reklamo nga modangop dayon sa Public Assistance Counter, Tourist Police, Civil Security Unit, ingon man Task Force Davao aron maaksyonan diha dayon ang ilang bulok batok sa mga porter. Pasig na ay naga-modus na po diha o kanang gula. So atuan din ang ipatrace karon sa atuang mga guards kung sa pagyud ng iyang giingon nga naa sa gawas ikuliktahan siya unya ikuliktahan pa gyud siya sa iyang sa porter. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Dudong Rin Labusbog, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Tatak Arimen. Tatak RMN.